Rice turon nila oh. Rice turon. Dayon. Karon pa ko nakabantay rice turon. Katong lang ubi, katong ubi. Dayon. Bami. Na sila bam ipod. Nasi bam. Sina ito kay manok dito sa pikas lamisa. Na sila bam i. Nindot nilang purok da kay dalitan jud ka og wa diri wa didto. Dalitan tag turon rice, rice turon. Rice turon. Puro rice. Rice turon. Nasa sila Ang sabay saging. Ang saging na Puso. Kay aron kita na Nabos lay butong. puso. Pagibutong. Na pag ato ay bere. Ang pinakalami sa tanan ko no. Kani ganing tinibuok manok. Wa man na matibuok day gitagod. Gitagod. Ingon man sila, may man kuno sa guron para Oh, kay para mapa di para makanang mabahin. Ah, mabahin sad. Oh, nga dukot pud ang kuan ba? Oh. Dara ang sabaw sa manok. Dara. Ang sabaw. Kuan, nilakaw kay na ako na siya kuan. Tawagan, bagula. Mo ni yung pinakalami nga part. Ah, dara ang sabaw gi-separate nila kay si kunog butangan ni rog sili nga 50 ka buok, ah, gilabang baba. Na sili. Thank you. Bye-bye.